persona. Sa ka Diyos. Akong pangutana, persona ba dahil ang Espiritu Santo? Yes. Kaya ang person is a being who possesses intellect and will. Ang persona nagahupot ka na sa gitawag og kahibalo o kaugalingong kabubuton. Question, ang Espiritu Santo ba naabay kaugalingong kabubuton? Sumala pa sa Buhat, Kapitulo 13, versikulo 1 hangtod 6, ingon ang Espiritu Santo, ikahil ka nako. Si Bernabe og si Saulo, so naa si kabubuton. Ikaduha, naabay kahibalo ang Espiritu Santo. Sa 1:14-16 o 26, ang Espiritu Santo mao ang magtudlo sa tanan. Nagitudlo ni Ginoong Kristo. So therefore, naa si kahibalo, naa si kahibalo o naa si kaugalingong kabubuton. Ang person, ang persona na ay kahibalo o kaugalingong kabubuton. Ang Espiritu Santo na ay kahibalo o kaugalingong kabubuton. So therefore, ang Espiritu Santo persona. Next question. Ang ipangutana siya, sa pagtanaw nato kang Kristo, kita nga mga Katoliko, nagtuot nga si Kristo Diyos o daw. Yes po. Dili kalalis po, so ba na itong mga kaigsunan, nga dili yun sila mutuo nga si Kristo Diyos. Tuod kay daghang mga sitas o teksto diha sa Biblia na makita na to nga si Kristo tao lamang. Okay. So, ang askuha, sir, sa ingon ni Partner kanina, ato ang respetuhan na ilahang pato. Kay ilahang man ang conviction sa ilahang tawagan ng kahibalo, subay po sa kitudlo sa ilang ministro. Pero, kana nga pangutana, ato ang dawaton, ato akong i-base sa ato ang gitawag ng pagtuo. Walang may supat na si Kristo tao. Nga naman, kay inubod lang yun kasi Kristo na himong matuod na tao. Kung na sa malaan kasulatan, St. John chapter 1, verse 14, nag-ingon ang malaan kasulatan, and the Word was made flesh. O ang pulong na himong tao, muna sa ato ang pagtuong Katoliko, si Kristo matuod na tao, doon kinahimong yung siyang matuod na tao. So, pariha-pariha. Sila ha, si Kristo tao. Sa tuang po, si Kristo tao. Check! Pariho tayo magtuo. Dili na punta sa unang kinaiya ni Kristo sa waka sa nahimong tao. Unsa mo itong kinaiya ha? Ang kinaiya niyang giuptan ng pagka-Diyos, nagliin mo o'y hinungdan na nahimong siyang Diyos. Dili gihimo ha? Ang katong pagka-Diyos niya mo o'y nagapahimong tawag ka ng paagi o nagapahimong ka ng esensya na ang kining na person si Kristo na nahimong tao, Diyos kini. Question, naawa na ang Ginoong si Kristo ka ng kinaiya mapagka-Diyos. Efeso Kapitulo 2, versikulo 2, hangtod 6, na pinaagi ni Anang maong pagkanang kinaiya si Kristo naghupot ni Anang maong pagka-Diyos. So ang katong naghupot sa pagka-Diyos, Diyos. Question, sa dihang si Kristo na himong tao, nawala pa kaniya iyang pagka-Diyos, ang di na sa Diyos. Ato daw basawa ng badalang kasulatan. Natali lang ha. Very... Yan na. Ayaw mong katingala nga magbitbit kong daghang Biblia. Nanuman, sa ako nang gingon, dilunta na ito kinaiya ng litra por litra. Kaya nga ito ang kinaiya yun, ang teksto ipasabot, pero di pang gibalikayan na naag yung mangitaan ng litra por litra. So paningkamutan na ito ang i-provide. Question, nawala ba ang pagka-Diyos ni Kristo sa dihang nahimo siyang tao? Yan, 2:9. Ang tinuod, si Kristo na himong tao, apan bisan paniini, anaagihapon kaniya ang iyang pagka-Diyos. So kantong nahimong tao, dili to lunlong tao ra, kung dili mautong Diyos na nahimong tao. Na naman, kay kung tao ra to ang nagpakamatay sa krus, wala tay kaluwasan. Mo nang kinahanglan ang Diyos mahimong tao, aron ta kitawag og maluwas. Kaya kung tao ra to ang namatay sa krus, ang katulad sa unta si Abraham ang ipatay. Katulad ng unta to sila Elias, sila itong mga propeta ang ipamatay. Pero nga ang anak sa Diyos naman yun ang nianhi. Tungod kay naay kinaiya ang anak sa Diyos na wala sa kinaiya sa tao. Unsa man ang kinaiya ha? Kanang kinaiya mapagka-Diyos. O kanang mapagka-Diyos, maunay hinungdan na kantong kamatayon ni Kristo na ay infinite o divine value. Nga naman, tungod kay katong nagpitay sa krus, tinuod yun itong Diyos nga nahimong tao. Next question. Na ba yan, sir? Huwag ko yung masabot, sir. Kaning, kantong namatay sa cross, kamatod pa,
Si Kristo Diyos. Yes po. Kadtong namatay sa krus, Diyos ba to? Oh, si Kristo nga Diyos, patong namatay sa krus. Kaya di kita pwede nga pagtughang sa tawag anang yung kilid. Sama, nilikay ang pagka-Diyos dito. Wala ay. Upan. Katong paghampak sa iya, katong tawag anang pagsumpag sa iya, nilikay mo rin pagka-Diyos. Wala ay. Naan itong pagka-Diyos. So therefore, katong nag-angkos, mauod to ma-Diyos. Muna ang Biblia mo nag-ingon, for our hope is in the living God who died for all. Naa sa Biblia na ang Diyos namatay. Katong way kamatayon, nahimong tao aron mamatay. Next question. Isa pa. Sige po. Namagod mabasa nato sa Biblia nga ang Diyos dili mamatay. Correct. Pero kung magpakamatay, di takamuot. Kamu na po? Di, ano sarap? Ang Diyos walay kinaiya sa kitawag ng kamatayon. Di siya mamatay. Pero tungod sa iyang gugma sa tao, di ba sa Biblia, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him shall not perish but have eternal life. Gigugma niya ang kalibutan. O tungod ni anak mong gugma, iyang ipadala ang iyang anak. Kakatong anak kaway kamatayon, nisulog o dagway sa ulipon, aron lang mamatay. Katong ingon ako nga ang Diyos way kamatayon, pero kung magpakamatay yung takabuot, kang Kristo nagikan. Yeah. John, the Gospel according to St. John, chapter 10, verse 18. Nag-ingon ang balaang kasulatan, walay makahimo pagpatay ka nako. Itong ingon ganito ganina, mawasi kamatayon. Walay makahimo pagpatay ka nako. Magpakamatay ako sa akong kaugalingong pagbuot. So naa siya'y will nga mamatay. Muna, pinakadakong misteryo na naman ang Diyos na himong tao, na himong sama na ito. Naman kay ang tao magod, ang alibay sa tao, Lord, tao ramang ko, Lord, sapagkat ako'y tao lamang. Muna na himong Diyos, ang Diyos na himong tao. Kaya gusto niya, din, tanawan na ito, biyaw, ma-appeal ba na, mag-credit ba na ang inyong hangingon nga, tungod kay kamong tao lang? Kaya nahimong Diyos ang tao. Nawa ko Diyos ng kasala, bisan kausa. So, maunay hinungdan, dako kaayo ng misteryo na ang Diyos na matay sa krus. Next question. Isa tanan. So, as Catholic nga, kanang naiuban sa mga classmate, last year, may bago lang, nangutana sa mua din, para sa ako ba maulaw ko as Katoliko good ko, unsaon ako pagtubag. Ningon sila nga, di ba natay gituuhan nga, tulo ka persona, ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Yes po. So, sir, unsaon ako pagtubag as Catholic, unsaon ako pag-explain sa ilaha nga ang ato ang gituuhan nga Ginoo usa lamang. Una, i-explain nato nila nga ang ato ang pagtulunan, we believe in one God. Nagtuo lamang kita kung usa lamang ka Diyos. Ikaduha, kanang Diyos nga atong gituuhan gilang kuba nagtulo ka personas, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Kanang akong term na God sa Hebreo gitawag na sa Elohim. Nya kanang term na Elohim sa Hebreo, kung i-translate, tanaw to sa grammar, singular in form pero plural ang iyang meaning. So kanang iyang God, kanang usa ka God nga naa sa Biblia, ang iyang meaning ana more than 2 persons. Mao na ang translation sa mga dili Katoliko, kini nga gitawag og Biblia, ilang giklaro ang katong Dios, labi na sa daang tugon sa Genesis chapter 1 verse 26, ilang giklaro na kanang God refer na sa mga personas. Kinsa man ang mga personas? God said, wala gingon din God said. Ang gingon, and God said, singular. Pero ang meaning niya, let us, kinsa man ang us, the Father, the Son, and the Holy Spirit. So mauna ang atong pagtuo. So kung saan mo ito pag-explain nila, nga makasabot sila, actually,
Kay bisan gani kami, na grabe ng pagtuon, maglisod ko explain. Because God is mystery. Di ka makatugkad sa Diyos. Pero tungod sa tudlo sa Santa Iglesia Katolika, muna nakailatan niya nga ang Diyos na ito ka personas. Kaya ang Santa Iglesia Katolika na may kahibalo, nagkikan sa Diyos. Philippians chapter 3 verse 10, rather, Ephesians chapter 3 verse 10. Nag-ingon ang malang kasulatan na pinangamin sa simbahan, makasabuta sa Diyos ng mga kamaturan. So ang simbahan na tudlo, una, nga ang Diyos na ay tulo ka personas. Tagaan na lang natin pananglitan para makasabot sila. Mangga. Kadang mangga na ay panit, na ay unod, na ay liso. Kanang panit sa mangga, mangga dili. Mangga. Kanang unod sa mangga, mangga dili. Kanang liso sa mangga, mangga dili. Tulo ka mangga o usa ka mangga? Usa ka mangga na ay tulo ka bahin. Sa samang pagkaagi, nagtuota, we believe in one God in three divine persons. Unsa ang one kadtong nature na ilang gihungtan na pagka-Diyos. Unsa ang tulo kadtong gitawag o personas. Lain manalitan para masabtan ko ninyo. Kini mineral water. Botilya sa mineral water. Pila ka tubig ang nasunod? Pila ka tubig? Duha? Isa ra oy. Isa ra ka tubig ang naa sa duha ka botilya. So unsa may usa kadtong tubig dinaa sa botilya? Unsa may duha kadtong botilya? Sa samang pagkaagi, unsa may usa kadtong kinaiya nga pagka-Dios nga gihuptan ni anan maong tulo. Apan unsa may tulo kadtong personas nga naghupot sa usa lamang ang kinaiya nga mao ang gitawag og pagka-Dios. Mura pa og kanang the rules of common denominator. Mas kung mga mathematician diri. 1/3 plus 1/3 plus 1/3. Tama ba? Dili pwede nga mayon kag 3/3. No, 1/3 lang gihapon. Kay ang common denominator nila, tama ba ko? Magdiskumpiyado mo ko sa mathematics, bugo sa mathematics oy. Ang common denominator katong pagka 3. Pero ang katong gitawag ko, katong maad, adi 3/9 di 3/9. 1/3 plus 1/3 plus 1/3 equals 3/3. Dili pwede nga 3/9. No, dili pwede kay ang common denominator ang 3. So 3 lang yung ibutang sa iyang tawag ang denominator. Dili pwede na imong 9. Kaya mo magti-common nilang tulo. So unsa ang common ng tulo? Ang pagka-Diyos. Unsa ang tawag naman naglahi dito? Ang ilang personas. Sumuha na itong pagtuo. Si Padre. Thank you, Queenie. Simpleng pagtubag yun namin. Ano na tayo sa ka-Diyos lamang. Ug ang maong Diyos, ana ang Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Persona kini nga adunay role. Amahan, magbubuhat sa kalibutan. Anak, manluluwa sa kalibutan. Espiritu Santo, siya ang naglihok sa simbahan karon. Maglalamdag, maggigiya, magliligon, maglilipay. Mao kini ang papel sa matag persona sa usa lamang ka Dios. Nakuha ni mo day. Salamat. Pili ka mo, sir, o tanang kong tanan. Akong pangutana, sir, mao kini. Nganong adunay ubang pundok nga ang ilang ingalan sa Amahan sa atong Ginoong Hesukristo mao si Jehova. Dali lang ha. There is... Actually, kana manggong pulong Jehovah, nahitabo nga na-invento na ni Petrus Galatinos ni atong 15th century, unya iyang gipresent sa ato ang Santo Papa. Unya, gibasura na sa atong Santo Papa. Kaya di mo na itong Papa, nga dili na maoy ngalan sa Diyos. Erroneous na sayo. Nya karon paglabay sa Papa sa Asura, ilang ko mag-isip sa nga punduka. Ang
kanang balaang ngalan nga magapadayon sa walay katapusan ilahaning tawag anang basahon. Na sa page 7 nagingon, ang kamatuoran mao walay nasayod kayon kung unsa sa unsang paagi ang ngalan sa Dios sa sinugdan kilito. Sila mismo nagtudlo anak. So, nano makaingon ta nga kanang ngalang Jehova mali na. Una, tungod kay sa tetragrammaton katong upat ka litra katong YHWH or sa ilipin nyo nga Yod He Waw He ki-mistranslate na ni Pitos Galatinos imbis Y ang iyang ibutang gihimo niyang J. O niya ang mga Hebrews istrikto kaayo sa ngalan sa Diyos. So dili pwede nga himuong Jehovah or tawag ka ng Jehovah kung dili pinakaduol na translation, pinakaduol according sa mga Hebrew scholars o mga biblical scholars, pinakaduol na paglito mo ng Yahweh. Pero anong ilahan na kitala? Again ma'am, ilahan ng pagtuo, atuan ng respetuhon. Pero ang kamatuuran, ang mga ebidensya nga itong ipanguktan, mali na ngangalan sa Diyos sa Israel. Mali. Kaya ang pinakaduol, Yahweh. Next question. Follow up po. Salamat. Ay, sige po. Urog na ako gigunita. Napay asas. Okay, Kira. Kuan sir, namang gyud nangutana sa kuha kung ngano nga naa pa gyud daw imahe nganong di na lang daw mo direkta sa Ginoo pagampo. Kana pa lang ilang pagpangutana ma'am, pasensya kaayo, prangka ko. Sa pangutana pa lang sayot na. Nga naman, wala man ta nag-ampo sa imahin. Di ba kung iguhin na, huwag tamingon nga, amahan na mo, ipilit ka ng larawan. Kung kana pa, tama na ang ilang una-una. Pero ang atong pag-ampo sa Diyos, amahan na mo, naakas langit. Wala ipilit sa larawan. Pero nga na ang tilarawan, una kay ang tinuod nga templo sa Diyos na ay mga larawan. 2 Crónicas Kapitulo 3, versikulo 6 hangtod sa 10. Muna ka sa bagong kapanahunan, sa bagong tugon, ang templo sa Diyos mo man ang atong simbahan, mo nang naay mga larawan. Pero dili ng larawan may atong giampuhan. Nidirekta ba ito sa Diyos? Yes! Kata niya sa santos nga misa. Pagsimba na nga nirekta sa Diyos, di na mo ating mga santos. Kapantay mo sa pari, amahan, ipadala ang imong espiritu. Di na gino mo sa imong ng pari nga, ipangayog kini, pinagis panabang ni San Isidro. Wala na. Kay ang misa mo na ang pinaka-highest form of worship. So nakasimba ka taga diretso? Yes. Pero ganun mo agi naman tayo mga santos, dili sila rawan ha. Ganun mo agi naman tayo mga santos, kay siguruhon yun na ito mga pag-ampo dungko niya. Na naman, sa Juan 9:31, ang Diyos dili mutagal sa mga taong mga makasasala. Itaas daw ang mga kamot sa mga taong walay sala. Ako ramen itaas. So kitang tanan na ay sala ang makasiguro na iyahang dungkon mo anang muagi at dipto sa mga iyang higala. Kinsa mo itong iyang mga higala? Maunang mga santos. Asa mo na karon ang mga santos? Ato ang basahon ang Biblia. Niya. Asa mo sila karon? Revelation chapter 5 verse 8. O pagpakabukas niya sa basahon, ang upat kabuhing binuhat o ang upat ka mga tigulang, minghapa at ubangan sa kordero, ang tagsatag sa kanila naghupot og alpa o mga tingan na bulawan, na puno mga pahumot, na mao ang mga pag-ampo sa mga santos. So ang mga santos di ay naa sa tiilang sa Diyos. O niya ang ilang pag-ampo kita ladid to sa Diyos. Question, mamati ba ang Diyos? James chapter 5 verse 16 to 17. Ang pag-ampo sa taong santos daog kahimuan. Mao na nga ating patron, Senior San Isidro, kay ato yung ipasiguro nga nato ang pag-ampo madalat sa Diyos. Na kanang misa, aminaw maging ang Diyos anak kay ang putli nga halad, ang lawas o dugo ni Kristo, kihalad man dito niya. Aminaw maging ang Diyos. Pero sa individual nato nga mga debosyon, pwede tang mo direkta, pero mas pinakamaayo nga magpakitabang tag mga intercessors nga maoki ni kitawag ang mga santos aron ang ato mga pag-ampok mahidangat dito sa Diyos.
Next question po. Salamat, sir. Sige po. Good evening, sir. Good Good evening to evening. everyone. Mauning pangutana, sir. Naman ko'y mga nangutana sa mga non-Katolik. Ang ilang pangutana, ngano daw kita mga Katoliko, nga ato pa daw ng ampuan ng minatay, nga wala man ay kwinta, kay namatay naman na, makadungog ko ba di ay daw na? Ang ako ang tubag, simple lang kayo, ma'am. Nganong mag-ampo pa ta sa Diyos para sa namatay? Kanang term nga ampuan ang minatay, di siguro na mao matermino kay wala ta nag-ampo dito sa minatay. Ang atong pag-ampo dato sa Diyos para sa minatay. Okay. So, nag-ampo ta sa Diyos para sa minatay kay una, kay sa atong simbahang Katoliko, buhi ka man o patay, sakop ka sa iyang lawas. Ang sa ila ako sa respetuhon, kay sa ila buhi ra ang membro, ang patay di na makahatag 10%. Oh. Manay una. Kay kabahin mo siya. Kay kabahin mo sa lawas, una kung ang kumingking, bubati ka ng kasakit, pati una sa tibuok lawas. Muna kantong mga tao na mamatay na amang tigkalang kamibuang na nanginahanglan sa pag-ampo mo lang iampo nato itong mga nangamatay. Ikaduhang rason, anong iampo na ito mga nangamatay? Tungkol kay buluhatuna ni Kristo na ato ang giawat o ato ang gisunod. Mahataw panalitan. Katong pagkamatay ni Lazaro. Unsa may gihimo ni Kristo? Sa diyang gibritaan sa Lord, namatay na ang imong amigo si Lazaro. Di mo man sa paps, ayan may ampo kay bawal na, di na mao. Di mo man si Kristo ang nangawangan. Unsa may gibuhat ni Kristo? Nagtindo si Kristo, miadto dito sa lubong ni Lazaro. Unsa may gihimo ni Kristo? Na malikas? Wrong! Unsa may gihimo ni Kristo? Nag-ampo sa iyang amahan para sa iyang higala nga si Lazaro. So kitang mga Kristiyanos kay we are believers and followers of Christ. So mauna ang atong gihimo, gisunod nato ang lakang ni Kristo na iampo ang mga nangamatay. Kay atuan ang obligasyon, isip kabahin sa lawas ni Kristo na mao ang simbahan. Okay, ma'am? Next question po. Thank you so much, sir. Okay po. Ang atong tubag para sa mga Hudiyo ang tinuod nila pagsimba Sabado. Para natong mga Kristiyanos ang tinuod na pagsimba Domingo. Kay sa mga Hudiyo, nanong Sabado sila, nanuman, tungod kay paghatag ka ng pagtimaan, nagipagawa sila gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Deuteronomio Kapitulo 5, versikulo 15. Ingon dinhi. Hinumdumin ninyo nga mga ulipon usab kamo dito sa Ehipto. O gipagawas kamo sa Ginoo nga inyong Dios, pinaagi sa iyong dakong gahom. Usab gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa pagtamod sa adlaw ipapahulay. Unsay rason nga napatandong sa adlaw ipapahulay? Una, tungod kay naulipon sa kanhi sa Ehipto. Question, naulipon man sa Ehipto mawangan? So di ta ato ang adlaw ipapahulay. So unsa may naa sa duha? St. Matthew chapter 28 verse 1 and 9 maunang adlaw Domingo mo na ang mga apostol kaniadto Acts chapter 20 verse 7 every Sunday nagtikom sila aron pagsimba sa Dios. So every first day of the week nya namang gyud uban pod nga except lang ato sa mga bukid-bukid kay naa namang tay mga kaabag pero kanang duol sa atong parokya mingon day okay lang mo ganito mo simba. Brad, una lang dito brad, i-ampor ako. Tinuyog yun na di mo simba. Sa tinuod lang, mingon sila ang Katoliko, libre kayo, di na tinuod. Kaya kung nato ang basahon ng ato ang katisismo, kini, grabe ka-estrikto. Pero anong tawag ka ng atong simbahan? Kanang, dili masang pugos o tao. Kano man, kay naatay kaugalingong pagbuot nga gihatag ka nato sa Dios. Tungod ni anang kaugalingong pagbuot nga ato ang gibansay, ato ang gitagaan og importansya ang Dios. Kadiin mo naghatag ka nato ni anak. Muna ang simbahan sama sa Dios. Muhatag lang for information. Number 2181. Ito masahon. Yeah. The Sunday Eucharist is the foundation and confirmation of all Christian practice. Makana po nung misa ng Domingo, makana ang pundasyon o konfirmasyon sa tanang gawe ng Kristohanon. For this reason,
The faithful are obliged to participate in the Eucharist, especially on days of obligation, unless excused for a serious reason. So, obligado na nga musimba sa Diyos sa adlaw Domingo. Kawas lang kadtong mga seryoso yun nga naay mga rason. For example, ang ingon din ka naay gibantayan nga bata, mawagi makabantay. Pero ano ba man dano na simbahan? Di man siguro reklamo sa padre na mga bata. Ay, dili ba ito gibunyagan ang anak? Di man ang reklamo pare na bata. Pwede man danon. Pero kung tawag anang naglubog ng inahan, mawagi makabantay ato, excuse siya. Ikaduha kanang balay laas niya katumoy sa bukid. Nawag di kita simpan, excuse na siya. Ikatulo kanang mga masikiton nga di nakalagaw. Excuse na siya. Pero kanto mga maayong lawas pareha nato, unya inuyog yun nga di na mo simba o niya ang giingon sa simbahan. Those who deliberately fail in this obligation, si bisan kinsa nga sa tinuyo dili mo tuman niining obligasyon na commit a grave sin, nakaangkon o grabe nga sala. Okay lang to, huwag mo nakabalo. Huwag ta nakabalo kay ma-subject kasi yun ng Kristo nga pasayloa sila kaya huwag sila masayon sa ilang kibuhat. Pero karon malas mo na nga mo doon kaya nakabaho mo. Nakabaho naman ta. So, ang gingon, pag di ta mo simba, nakakumit ang grabe nga sala. So, ki-inform na mo, ki-inform ta, naarang na ito, mutuman tayo dili. Kaya ang simbahan dili, pareha sa ubang mga pundo ka, puksun ta, di na mao, di na ang simbahan. Ang simbahan, tagaan tag information, naarang na ito, o mutuman tayo dili. Kung mutuman ta, langit. Pag di ta mutuman, imbas. So, asa mo pili, langit o imbas? Bitaw, ato din ka na, kailan ka buong dirimi? Karong Domingo, manimpa na mag-yun, di ba? So kana, wa mo gimugo sa kinahanglan ta magpili kay usa sa mga obligasyon nganong ang tao nag-exist aning kalibutan ang pagsimba sa atong labaw kagahom. Pag kanang tawhana di na kanya kabalong simba, kanang tawhana wala nay pulos nga klaseng tao. Unya ang simba dili sa kwarto, dili sa lamisa, dili sa ubang mga lugar. Ang simba naa diha sa misa. Kay ang misa ihalad o gihalad ang lawas o dugo ni Kristo. Pinaagi sa persona Kristi ang buti pasabot ang representante ni Kristo na mao ang ako ang pari. Mudupa sa halad na makambyo na maghimo o milagro ang Diyos. Nga katungpan o ang bino makambyo mamahimo ng lawas o dugo ni Kristo. O mauna ang atong kalanon. Kaya ang giingon na Ginoo sa Kristo, ang mukaon sa akong unod may kinabuhing way katapusan. Pag di ta makaon, impas. Muna simba kita matag Domingo. Next question. Okay, last to na lang daw. O last to Ay, mga tanan dari, sir. Nagulit pagbata, ako na lang daw. Sige. Ang unang pangutana, nga naman ang Katoliko mukaog dugo. Ikaduha ang pangutana, nga daw po nga ang Katoliko mukaog man o mga pagkaon para sa pista, kay kuno para nila, halad na sa Diyos. Okay. So una, walay Katoliko mukaon og dugo. Kay kanang Katoliko ha mukaog dugo ungo na. So sa naghihimos mga Katoliko sa dugo. Sa imoon, ikuha atong dugo, nag-ad-ad o ahos, nag-ad-ad o tawag ka ng bumbay, gigisa. Pagkaman, gibutang ang ubang pa mga lamas, gibutang itong laman loob. Gibutang ang dugo. Pagkaman, giukay usap to. Kaya maitom yun, gilan magigpula pa to, ungo magkaon. Giukay. Question, pagkaluto na, magkaon dili. O sa may giingon ni Kristo, ako ang direct taong tubag ha. Sa giingon ni Kristo, Saint Mark chapter 7, dali lang ha, kapitulo 7, versikulo 18. Sa inyong panabot, sama na kamo sa uban, ito ang si Jesus kanila. Wala ba di ay kamo
unsa man mosulod sa bakba sa tao dili makahurog kaniya kay kini dili man mosulod sa iyang kasing-kasing kun dili ngadto sa iyang tiyan ug unya mogula usab sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Manang mukaon ta ay butog hilaw kay dili man kanon imno na hilaw. Kay liquid lang man siya. Pag naay sulit mo nang kanon. Okay? Ikaduha ang tawagan ng pangutana sir. Ngano ang Katoliko mo? Nga naman ang Katoliko, magkaon, daw ko para sa pista. Kaya para nila, sa daw ko ka na paghalat sa mga Diyos. Tama ang ilang gisulti nga dili ta pagkaon kung ang kanang mao mga pagkaon gihalad sa Diyos. Question, si San Isidro ba diay Diyos diay na? Kinsa man nagtuo karon nga Diyos sa Isidro? Ang Katoliko o sila? Kinsa man nakasala? Ang Katoliko nagtuo o wala magtuo? Tubagada ko ninyo. Kinsa nakasala? Ang Katoliko nagtuo Diyos o Katoliko wala magtuo Diyos? Katoliko nagtuo sila nakasala dili kita. Sila man nagtuo. Na Diyos si San Isidro. Ang sa tuwa si San Isidro dili na Diyos kung dili santos na nga iya sa Diyos. Kung sa nagisulti ni Kristo alang ni Abdo mga santos na niya. St. John chapter 17 verse 10. Ang tanan nga ako imo ug ang tanan nga imo ako og diha kanila gipasidunggan ako. Muna ugaon tag sakto human sa misa. Ulahin na ng lamisa. Kaya kung ba una ang lamisa, una ang misa. Unaon gyud ang misa, una ang lamisa. So kanang mukaon ta dili man kana gihalad sa Diyos kundi gihalad man kana ngadto sa Dios og tungod di anang maong mga santos gipasidunggan nato ang Dios muna mukaon ta. Kapitulo 2 bersikulo 7 nag-ingon ang Balaan Kasulatan, katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matud nga kaalam hitungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang katawhan magpatisayon bahin sa mga kahubuton kay sila mahuman ang mga sinugok sa Ginoo nga labing gamhanan. Kung naatay kalibog sa pari tadangog nya kay kato ang paris kada kodako aning kay manlangan usa lang man kabuok mao na nga naatay mga kaabag nga motubag ninyo. Unya maningkamot pud mi pagtawag mis kaabag tawag mis pari maningkamot or adto ngano man kay pare na gani sulti di po ni gani ko moadto ministro sa Dios sulti nako gimandungan ko mo ani mo na ako diri karon naa na diri sa akong kauban ngano man kay gimandungan mi sa pare o sa ato ang pare mo anhi og pasabot. Sige lana wala gyud napa daw sige kaya kung pakatana bro comfort pud gamay ba kanang sa daghan pud siguro mga country kanang sala pa ng kuan kanang magkumit ka homosexuality kay sa uban mo kung religion kanang ang pagtuo nila kay kanang sala daw ng pagkabayot, pagkatumboy. Ani sir. Kanang pagkabayot o pagkatumboy dili nimo na mapahaom sa homosexuality. Nga naman, kay naay mga tao nga bayot o tumboy pero wala nagbuhat og homosexual. Babaihon lang sila, naginon lang sila, pero wala na naghilawas sa babae, isig ka babae, o isig ka lalaki. Pero, kitawag sila babainhon o lalakinhon. Pag imong tawag anang homosexuality, ang atong papalingon. Sama siya Diyos, sa kong Diyos, nga mukhaan, dili. Pero, ang Diyos nga tawag anang maluluyon, naaman siya kitawag o justisya. O sumala sa Biblia, o ang gisulti sa atong simbahan, against na siya sa morality. Pero as long as buhay pata, naapay dakong kay kayunan. Nang balik ng ingon-anang mga klaseng mga tao, kay ang simbahan, inugdan man o ipakita man ang kaluoy sa Diyos. So ang question sa laba, kung mubuhat sila willfully, nakabalo sila nga sala na, mubuhat sila pakikilawas, si kalagi, si babae, dako yun ang sa. Pero, kakuha sila na-inform, napasiluhan sila Lord. Gawa sila masayod silang gibuhat. Pero ato ang simbahan until now, kanunay yun naghatag o pagpasabot na kanang butanga o sa kanang kamakaululang buhat. Pero ang pagkabayot, kanang pagkababainhon lang o pagkalaginhon, dili na sala as long as dili sa magbuhat o pagpakasala. Si Padre ba si Inugang?
Smile na itong pari ng musulti. Dire. Una, kung adunay bayot, adunay tumboy, ato una-una dautan. Dili maayo, tao sila upinuhat sa Dios. Nga ngay krispituhan sama kanato. Angay dawaton sama kanato. Kung ang ilang kinaiya, ang ilang nilihukan, ang ilang pagbati, o ang ilang sinultihan sama sa bayot o sama sa tumboy, dili nato sila tulisukon, kundi dawaton nato sila isip mga anak sa Dios. Apan, kung ang ilang buhat katong homosexual act, buhat kadto maoy wala gidawat sa simbahang Romano Katoliko, kadto maoy sala. Salamat. Salamat kaayo diri. So nalipon ta kay dawat og pangutana, tinuod lang usod yung binungtagay. Pero kay di na maging mutugot ang atoang gitawag og panahon. Dako kayo pasalamat sa atuang pari. Dre, salamat kayo sa inyong imong pag-invite na mo binhi sa mga kaabag o mga lideres sa San Isidro Labrador Parish. O sa inyong pagpamatik ang binhi kanang naa sa kilid-kilid na bisag wala din sa jail, kabalo kong mamaabot kining maong gitawag og tingog sa inyong kasabay sa kabalay. Salamat kayo sa inyong pagdawat kanamo. Niya man hinaot ko madili kini mao ang katapusan, kundi sinugdanan para man kini sa atong pagtuki, sa atong gitawag og pagtuon mahitungod sa atong pagtuo. Ay ato ang pagtuo mahinungdanon, ang ato ang pagtuo makasantos. So kung ato aning tun-an, ato aning puy-an, kay isod kay magtuon, nilita magpuyo. Kuwang ginatawag ka ng duha ginakapako, hindi pwede mapilayan. So tun-an o paningkamutan na gitawag o buhaton o pinaagi anak, buhaton ta sa gitawag pagkasantos. Kunya, nag-observe ko, igo lang ta, gitawag na minaw, wala na take note. Yan namin giingon nga, verba bulag script tamanin, nga ang pulong tawag alang binakba mahanaw, apan ang pulong sunurat mulungtan. Niya, ang problema kay gamay raman niya nga muang gidala. Niya, depende na na, unian ninyo, kay tabang po ninyo sa muang gitawag o kausa. So, na ako gidala, 20, kuha ng tuloy na ang tulo, 22 naman nakabuok, depende kin sa makauna. So, naalin to, katong isay-isay na Sir Julius, apil to mga teksto nga kung ang ipanglito. So, pwede ninyo ulian, then pinaagi ang nakatamang po sa ang kapunungan. O again, Dre, salamat kayo. O daghang kayong salamat, mayong gabi ka ninyong tanan. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.